Sa atong buhaton na ni, kinahanglan ta mokuha og emosyon. Kanang malipayon nga emosyon niya kana pong masuko. So ari ta mo sugod sa malipayon. Okay, ikaw dyan. Kanang malipayon ka. Ah, ating butangan nakadaog kag lotto. So ang imong emosyon ha, emosyon nga malipayon jud ka. Yes, nakadaog kog lotto, ipakita. Ipakuha niyo sa mga tao nga nakadaog kag lotto. Ako na. Ikaw. Yes! Nakadaog ko sa lotto! Woo! Tingin ko. Ikaw, Jeff, ikaw, Jeff. Ano kanyang emosyon mo? Yes! Nakadaog ko sa lotto! Woo! Okay, Brent. Yes! Nakadaog ko sa lotto! Wow! So, ano na punta sa kanang nasuko mo? So, baton, nasuko mo ha? I-direct. Okay, nagsuko mo, naglagot mo, nga kanang, nang itawag ikalagutan ba? Sa Paul, kanang mingon mo ron nga, hayop ka! Mabutang adlaw nga, makabawas ko nimo. Nga na nga mga point Hayop nga. ka. Balang, saan mo pag Adlaw nga makabawas ko nimo. Oh, additional ang words, basta mao na atong point nga, nang naglagot mo sa katao. Ganyan, ganyan. Naglagot. Ganun. Sa tong dialog, hayop ka. Hayop ka! Mabutang adlaw nga makabawas ko nimo! Abot ng adlaw nga makabawas ko nimo. Yan na. Yeah. Hayop ka! Moabot ng adlaw nga makabawas ko nimo! Okay. Jeff, Jeff, Jeff. Hayop ka! Muabot ang adlaw nga makabawas ko nimo! Kaya ko emosyon. Imo din, imo din, imo din. Hayop ka! Muabot ang adlaw nga makabawas ko nimo! Kuwang, kuwang, kuwang. Kanang lagot jud ka. Hayop ka! Muabot ang adlaw nga makabawas ko nimo! Suko ka na kayo. Hayop ka! Maabot ang adlaw nga makabawas ko nimo! Tarong na! Hayop ka! Maabot ang adlaw makabawas ko nimo! Suko ka na kayo! Hayop ka! Maabot ang adlaw nga makabawas ko nimo! Ala ba nga kuan ba? Naglagot ka. Sige. Hayop ka! Maabot ang adlaw mga bawas ko nimo! Di na kita mao! Hayop ka! Maabot ang adlaw makabawas ko nimo! Suko na kayo ka! Suko! Hayop ka! Maabot ang adlaw nga mga bawas ko nimo! Wait, wait, wait. Balik dong, dong.